Nasakwit sa otoridad ang kapin 800,000 pesos nga kantidad sa gipaugang dahon sa marijuana nga gi-order matud pa online sa General Santos City. PDEA Region 12 giauhag og bang courier company nga mas mahimong strikto sa pagdawat ug pagpadala og mga package gikan sa ilang mga customer. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Pinaagi sa Narcotic Detection Dog sa PDEA Region 12, nabisto nga dunay sulod nga dahon sa marijuana ang tulo ka mga package nga anaa sa kustodiya sa usa ka courier hub sa Barangay Apopong, General Santos City niadtong Biyernes sa hapon. Kini atol sa gipahigayong interdiction operation sa PDEA Region 12 kauban ang kapulisan ug Philippine Coast Guard. Human nakadawat og intel report kalabot niini. Anaa sa 7 bricks o kilo sa maong narcotic drugs ang nasakmit nga mo kantidad og 840,000 pesos. Matud sa PDEA Region 12, posibleng gi-order online ang maong kontrabando og nakatakda kining dawaton sa usa ka taga Jensan ug usa ka taga Sultan Kudarat. Meron na tayong information, sir, no, doon sa recipient nung tatlong packages na yon. Kasi ito sila, according to information, ay posibleng nagbebenta rin through online din nila binibenta because yun nga, yung modus operandi kasi ngayon no, ng mga drug traffickers is nag-evolve, hindi na yung usual kaliwaan. Gikustodiya na karon sa otoridad ang maong kontrabando samtang ginasuta pasab kung kinsa ang nagpadala niini. Ginalantaw na sab kung dunabay kasong atubangon ang maong courier company nga wala pa miluwat og pahayag. Gumikan sa hitabo, giawag sab sa PDEA 12 ang ubang courier company nga mas pahugtan pa ang seguridad sa pagdawat ug pagpadala og mga package. If ang company naman ay hindi alam na may ganitong klase ng illegal drugs no, na pinapadala sa kanila, then there will be no legal actions on this. But of course, siguro itong operation na ito will serve also as a reminder sa kanila na to strengthen or to further, kumbaga, magstrikto doon sa mga pinapadala din sa kanila. Efren Mamak, 1 Mindanao.